iya sa kita naman to sa kita. Kaya sa kita mga to. Sa kita kaya sa kita nga iya kuan yan, tajuk yan. Iya may bituta mga kuan na ito may bituta sa mga kuan. Tajuk yan. Tajuk yan Kandalaya. Kandala nga sa timang sida kuan. Sa timang raja sida. Raja sida sa Kalugan. Iya betul na malayo may kan maglid at layaran kaya Kandalayan. Jadi isa ko naman si Kandalayan na sige na raja sa Kalugan na linaw na bombaran sa Kalugan na ato sa inga na bombaran do sa Kalugan sige ni raja sila way pag kabo si kuan si Kandalayan si ken raja sila way jadi pamalintayan mala suka raja niya sa Kalugan ya tanggi ya mantri ya ya sumantri so tanggiri aku tidak putih mamasa su tanggiri bah isa masa melay masubilis sa padakal way wah ya bes kana tiyan mutum cang mga bilis ito ba sige nagajas na malubo ba na antoy gabayan mang cangwan way nah kagyan mo to kagyan katanya bilis ito diyan gaton niya si ato negosyo Kandalayan niya balaki sa mantriyan tiyan tanggiri way anak katiyan may reso pa sa mga bilis may negosyo si Miguel siya ay tiyan dato kan ako milay mako to milay ko milay tanggiri dato kan tiyan ako milay ni tapok yuwakan tiyan jadi way kumela ko si Kandalayan ya si kuan si tanggiri marakal mga mantuyan marakal mawangan na to mawangan na sida ya manen si kene di gabi sa marata si kene bagay sa pito sa Kandalayan napaganda sa ita pakai sa ito sa ita niya to niya masih mamasa so mantri na tingnan mamasa na kami so kuan so mga bilis kagya Allah tingin mamasa do kami lay dato pasto na tingnan na sumigad siya tingin dato dadan nugay dato biya bilisanan taungan dana alat tingin na ugay diyan itapog yanan sekalon tingin naman tingin din kasagigan narumela ko si Ken rumelakaw why rumelakaw man natutulog ni tanggay ako si mama saya tingin dato akan ayaw ko nakitigan ko ayaw kan pagtuluga si bilis kulintangan ni ilis ayaw ang tulog pasal si Ken ito sumiyong sa kwan sa kilid di tigan tulog mo ayaw din tigan ako na piya siya ito tigan so kadakalan niya ito na gabi ang muyang nakancho kaya tigan na kaluday maulan madakla makanan madakla pangankan di tigan apa mo tigan so angin mo kasi sa kaludan munot ako natutunugan din naman na nyasan na lema so bagisan masan na so bagisan tigan bagisan ang nakatigan so milay so si bilis ay alat natin milay ko ay milay ka uy natin milay na do tigan suminudo mamaya tigan panalatan uy tigan bagisan anda nga tukang mga kapsakban sa sida na uy tigan sama-sama ta sama-sama yung malakaw iya si ko niya si tanggiri ako si mama saya tutunog yan sudah to tigan dato ako may ugid pa to tansingan gayat naman niya kakuan kanaya way kena mapia man niya baka pagkatila sa bilis na pena di tigan tiyan ko to iya man si bagisan niya way kapabasikan si musang kirim pagyat ketad niran way nah pagantab niya ako masakpan niya ako masakilid ako masakilid Allah duso ba na nabilis kagaya din pagaraban niya subilis way iya mo si bagisan na paggarap na pangarap sa bilis pangarap sa bilis
Yesu bilis kailakan na Yesu kuan so ako dan. Yesu ya kapito na mo si kuan kapito na mo pamasa si kuan kanala na. Nandiyan ugay na ganyan. Dato akan ayaw ko san paggubayhan sa kinila patala na saan susama. Ay, tinggal ko tinggal sa kuan sa sama so yaman yan lang na tawa sa kita mo na santigan mo sama sa subunan sa tanso yan nati tigan why din tigan datuakan di kan mapatay sama ka ng sakwan sa biyala ni mapatay kan tigan sa kwan sa bingit why kaso umpan tigan na bingit na timbangan niya kan sa kita mga wata-wata bilis nati ko tigan galak yung galak ko nanti kan tigan mako na bingit na tampulin ka nandiyan tingin suwang ko na pagkanto sa itang pato na sa ito tuwag way agya pa marapsikan mamalaman nagyos tangi dato akan tingin ng pato ta ugay inutan tingin sa ina dawa ayaw kan pangili sa man ayaw kan kuan nasusuda subilis kam milay ta tingin sa kuan sa kutika gimana nanta nanti ka na kutika pamukag kutika anari man ng pamukag kunakan ugay mani ako ba niya? Na, kagyam may mga tawa sa kila pagdalo to. Niya may pisan siya sa kwan. Nakatanti ko sa kanala yan. Ugay, tampak ang tanong. Ma, kagyam niya sa kanala. Kagyam niya kan way. Na, mantay mo ko, may gikat sukal da. May gikat. Na si bagisan niya, kalutos sukal da. Niya si kanala niya sama. Kaya tampakan niya kan. Natigan dato akan tigim tangi ako si mama sa dato akan tigan ng patukan kat nya si buko tigan suwagat at nya kaligat tigan suwagat na bago hindi si kon kada na ugay tigan patukan ng tigan do ka sa kanang patay do way katan tigan sa mga sama niya sa mga tao tigan mga sama mga iran pipit ng tigan subuyasan ako naka kon na kagya matabak way man hindi kinoy ka na tangi ba si kanala yan niya kao masapuro kagya gapa ni kan koy iya si bagisan niya lubitos iya si kuan namo si tanggiri aw si sida mamasaya away minutamo na niya kagaw si mamasa ay si bagisan okay tiyan imanto dan na kajatan anti gidam tami manto niya kagaw si kalutipay punti kalutipay ipangutang so hukuman ko na kanya tanong di tanong kuan niya gaw si bagisan ugay tigan na sige bagisan na ugay tigan punyo pagunutan sa kan na mamagagabatan niya gaw si tangi ako si mama saya na pun manantigan na di tanong mag-isa-isa yaman na yan taon na baga kalay kita no mapia tigan na mag-isa-isa tanong amo po jadi niya pos na sa ita ko motor. Terima kasih.